so karon ato ta sa Proverbs 25:12 sa kaw bersikulo sa gibasa sa ato ang igsoon diri. Ako ni siyang giuluhan o ang kaimportante sa pasidaan. The importance of warning. Ang pagkaimportante sa pasidaan. Nganong mangyud igsoon nga ang pasidaan importante mangyud kayo. O sa Tagalog pa ng babala. Nganong importante gyud kayo. Importante siya kay kung walay pasidaan may sugamak ta sa dili maayo. Dunay usa ka istorya may tungod sa usa ka tawo nga tigbantay siya sa bridge kanang Taytayan ba. Ya kato nga bridge dai moagi nga train napoy moagi nga mga sakyanan balik kato nga bridge dunay crossing. So katong watchman dito ang iyang buhaton unta is kung naay train iyang untang pasigaon tong lantern na lantern nga gibutang dito nga pagpasidaan to nga naay kami nga train. Karon ang katong watchman nga mao tigbantay wala niya na switch ang kuan ba lantern katong musiga para babala nga dunay kami nga train. So ang nahitabo dunay mga sakyanan nga ni cross. Unya naday ka padulong nga train. So ang nahitabo is na nadyoy usa ka sakyanan nga na piga gud siya kay naligsan sa train. Kay nagtan-aw mga driver sa sakyanan nga wala may babala, wala may warning. So kini diay walay warning igsoon, posible diay nga mahitumpawak ang mga tao kung walay pasidaan o walay kanabang babala. Gani sa atong palibot karon, makita nimo ang mga sinyalis nga kini atong nahitabo sa ato ang kalibutan is puro mga warning sa Ginoo. Puro siya mga pasidaan. Now, sa Afghanistan, balik buta sila dito. Bubot sila kayo dito. Kunya, o manay pasidaan sa Dios nga gingon siyang pulong nga nasud batok nasud. O pasidaan po sa pulong sa Dios nga makita ninyo ni sa dili pa kumubalik. Makita ninyo ang mga sinyalis, no? Doon na nay kagutom, linog, baha, bagyo o mga balatian. So imo makita nga ang pagpasidaan sa Dios walay buas. Importante gani pasidaan igsoon. Kay bisan gani sa mga private nga yuta, doon na gani gibutang nga kartula nga no trespassing. Nya og mulapas ka diha, simple ka ma-preso manakpan. Simple ka nga naakay mabayaran o buta na ng no trespassing imo pag yung sudlon. Di ba? Bisan gani sa sigarilyo dunay warning. Amen. Kinsa may ni warning anang sigarilyo? Government. Di ba na yun ang government? Government warning. Cigarette smoking is dangerous to your health. Di ba? Babala, na warning. Tungod kay digod pa to ang mga tao. Ang gobyerno naghimo na sila action, nagpicture sila atong mga tao nga ay mga cancer rin, nagburot na ni mga tunlan, naggawas na ni mga unod diri sa baba. Ipakita ko nila para gyud ang mga tao maampingan nila ang ilang panglawas. Unya bisa unsa og warning dito, og di gyud pa to ang mga tao. Muna nga daghan kayong cancer karong panahon na. Daghan kayong sakit ang mga tao. So, balik ta sa ato ang teksto, unsa ka importante ang warning. Now, verse 12 yun siya, ang usa ka pasidaan nga ihatag sa usa ka tawo nga may kasinatian ngadto sa tawo nga buot mamati, sama kabililhon sa mga singsing nga bulawan o sa alahas nga hinimo sa labing maayong bulawan. Now, atong estadihag maayong igsoon. Dinhi makita nimo nga naay mo pasidaan o duna po'y palasidanan. Now, ato ning i-separate. Naay magpasidaan o naapoy palasidanan. No? So, ang trabaho dire, dapat kining duha, nagkauyo ni sila.
na mo pasidaan ug dana po kanang pasidaan kana bang mga tao nga dapat pasidaan. So dapat kining duha ang magpasidaan maghimo sa siyang tahas. Kay kung dili mo himo ang usa ka tigpasidaan sa iyang tahas, mamiligro ang katawhan. Amen? Sa Old Testament, sa karantugon, in the time of Ezekiel, si Prophet Ezekiel, in Ezekiel chapter 33, babasa ni mo diya from verse 1 to 10, nga gihimo si Ezekiel nga watchman. Siya ang tigbantay sa mga tao. Muna nga, kining verse 12 igsoon, na ay watchman diri na ang pasidaan, o kanang katawhan muna'y palasidanan. Now, giunsa man niya pagpakasama, niyon siya, sama daw ni kabililhon sa singsing o alahas. Now, anong bililhon man nga naay magpasidaan? Kung ganong bililhon man, na kini mga tao kung pasidaan, kinahanglan mamati. Kaya niyo sa diri, mamati. No? Ang mga tao nga pasidaan, nya mamati sila sa mga kabililhon. Now, naarabay tao nga dili mamati o pasidaan. Amen na ba? Na tao nga dili mamati pasidaan. Doon ay usa ka istorya sa amahan ug anak. Ang amahan nag-warning na ayaw kaligo ang subaa. Kay kana ang suba na ililo diha. Ang anak ganahan gyud kay maligo sa suba. Pero gawarningan na siya sa amahan. Iyon ang amahan. Ayaw lagi kaligo diha kay naay gatuyok-tuyok diha sa tunga. Lilo ba? Kung maligo ka diha dili halata sa ibabaw. Nasilalom na nang gatuyok-tuyok ang tubig. So kung maligo ka diha maabot ka tong naay gatuyok-tuyok, malapit masuyok ka, maabot ka sa ilalom. So ang himo sa anak is nisupak siya sa warning sa iyang papa. Naligo gid siya dito, nagdala pa siya mga barkada. Ang iyang mga barkada, iya pag yung gihaylo, dali mga ligo ta kay nindot ka di daw kaya suba. Iyon ang mga barkada di ba giwarningan ka ni papa nimo nga naay galilo diha niyon tong anak. Wala mong god. Wala mong god ako tanawan nindot kayo. Ligo siya. Kapay pa niya tong iyang mga barkada. Abot siya dito sa tunga, iyang mga barkada nas daplindra. Pag abot na tunga kayo, wala lagi ko nililo. Dito, nangayon na siya tabang. Tabang, kamot na lagay mo. Oh. Nangayon siya o tabang, yung kamot yung ipakita. Kaya isuyok na dahil siya sa lilo. Paingon sa ilalong. Wala na nahimo ang mga kauban. Ano naman? Kung ila pong tabangan, sila po maabot po sa ilalong. Di man ito basta-bastang tabangon. Kaya gatuyok, magtuyok man po sila abot sa ilalong. Di ba? Kung sa may pinaka-importante yung tato, o katuuntang bataan na mati sa warning sa iyang papa, dili unta may nato. Pero Muslim ang God, doon na yung mga tao nga dili mamati o warning. That's why na itong pawak sila sa pinakailalong. That's why na itabo silang kinabuhi mauna na. Kaya dili mamati o warning. Importante ang warning. So, nga naman, sama daw ni kabilihon sa singsing o sa alahas daw. Atong kuhaon ang puntuan ni nganong ipakasama sa Dios singsing o ganing alahas, no? Ang singsing igsuon, ang warning di ay ang warning nga imong pamation kung mamati ka sa warning, mao ni ang makapa-identify nimo o kinsa ka o kinsa ko. Diba ini? Ang pasidaan, mao ni mag-identify nato number 1 na punto. Mao ni mag-identify nato kung kinsa ka o kinsa ko. Just like for example, gibutangan na diyan no trespassing. Unya bulabang gyud ka. So kinsa man ka sa imong kaugalingon? Malapason. Amen ba? Kabalo nagakinsa ka. Nanay gibutangan no trespassing, unya imong paging labngon, imong paging sudlon. So kabalo naka kung kinsa ka, ma-identify na nimong kaugalingon, malapason gyud ko. Kay nanay babala ni sulod gyud ko. Ang warning igsuon, gibutang nagkartula diha, kay mailhan na kung kinsa ka, o gahian yung kagulo, o kumok, mailhan ka. Amen ba? That's why ipakasama siya sing-sing. Ngano man? Gold. Abi nimo ang gold igsoon, mailhan nimo ang piki o ang original. Amen? Dili ta na makita nimo nga mura gold, tinuod.
Dunay murag gold, pero piki. Dunay sa una nagtuo kung ato kung real gold na. Ang igsoon pagkabot og tulo ka bulan nilubad. Natilangan ras adlaw nilubad. But first time, wow, gold. Murag gyud sa gold. Kapi gyud ang kulor sa gold. Pero mabot ang panahon mo lubad ay. Abi nimo ang warning igsoon, mauni pag-identify nato kung piki ta o original. Iman ini ang warning nga pasidaan sa Dios, mailhan ta kung kinsay piki o kinsay original. Why? Kay ang mga original magpabilin yun na kung mawarningan. Pero ang mga piki mulubad kung mawarningan. Amen ba? Pag-warning nilubad. Pag-warning di na musimba. Pagpasidaan ng Lord. Nga naman, piki. Pero ang mga original sama sa gold, bililon kaya siya. Bisan pag-warningan. Mawarningan sila. Dili sila mulubad. Magpabilin ang ilang kasiga sa pag-alagad. Now, atong i-apply sa itong Kristohanong igsoon. What if na yung mga warning sa pulong sa Diyos? Ipangluod na ito. What if na yung warning sa pulong sa Diyos? Ikasilag na ito. Kasilagan na ito. Di ba ta mahimong mulubad, anak? Wabot ang panahon ng mulubad ta. Ang gusto sa Dios nga pasidanan ta para ma-identify ta o kinsay kita o rigba ka o dili. Mao na ni ang pagsala. Kinsay gid ang tipok mo gani mo pabilin pero ang tahok pag ng tahok. Hallelujah. Napabata diha. Yun ani kasakit ang warning. No, dunay duha ka nagsakay sa dakong truck. Iyon sila na may overpass sa unahan, kanabang taytayan ana, ya sila lang pwedeng wagi po naman sakyanan. Yan dahil doon ka book driver, dunay giwar, dunay katulad itong ibutang nga clearance 8 feet. 8 feet ang clearance. Buot pasabot from ang height niya gikan sa yuta abot sa katong overpass nga bridge. Ang itas on 8 feet. Nangutana sa siyang kauban nga driver. Pila gani height sa atong truck? Iyan dahil itong usa. 9 feet. Kapit usa? 9 feet. Iyan itong usa nga nangutana. Dili maayo nga musulod na sila lumana. Masangit ang dili yun na maaraang masangit yun. Iyon mamputong usa. Sagdi lang. Wa man nagay pulis dia. Walay pulis. Padagan tong driver, sangko ang katong kahon sa ibabaw sa truck. Hangtod nga naguba ang truck kaya man gipubusog paagi sa 8 feet. Nga dunay warning, clearance 8 feet. Unsa may pwede na igsoon? Yun ani ang may tabo sa tawo nga warningan. Kabalo na siya nga dili gud raang diha. Kabalo siya nga ang maraang na diha 8 feet or 7 paubos, moray makaraang diha. Ogoy 9 feet yang ipugos. Guba ang truck. Kabalo ba mo nga daghang pamilya na guba? Kaya na mga warning ang pulong sa Dios. Gipugos nila pagbuhat ang dili angay buhaton. Bisag huot kaayo ang paghimo, dili maayo ang paghimo, pero gihimo sa mga tao. That's why nagguba ang ilang kinabuhi. Ang warning igsoon, maka-identify ni og kinsa ta. Apan, kung dili ka manalinghog sa warning, pwede kang magguba. Now, pwede ang iyong pagkalagad, gubon. Basta ang warning imong lapason. Gibutangan na kayo nag-warning kay para walay mo lapas diha. Walay mo out of limits diha. Pero kung mo out of limits ka, ikaw ako, that's why dunay pagkaguba sa atong kinabuhi. Sa unsang pagi, kabantay kang murag makatag imo una-una. Kabantay kay imo madesisyon walay klaro. Kabantay ka nga di na ka makatarong og desisyon. Why? Guba.
kay dunay warning imong gilapas. Muna nga importante ang pasidaan kay mo ni mag-identify nato kinsa ta sa tubangan sa Ginoo. Mailhan mo gini piki og original karon. Munang salamat sa mga namali karon kay nagwalit atong Domingo. Mailhan gyud ang original kay magpabilin gyud. Pero ang dili magluod. And hopefully this coming Sunday mas mudaghan pa ta. Kay mga basig maabot yan this coming Sunday lang na milagkilag malaman. Kay nang luod di ay. Kay napasidan Andra. Ato tas ikaduha nga punto igsoon. Bililhon man to. Yes, bililhon ang original. Asay bililhon sa tiki o original. Original gyud bililhon. Di ba? And kita mamili ng taong barato pero dili original. Sagad yun, mamalita ka na yung baratohon pero dili original. Pero naa ang durable, naa ang pagkalahutay at itong mga original na itong paliton. Mahal lang. O ganing yes, Biblia, bililhon ang napasidaan, bililhon sa mga lahas. Kahit mahal yun ang original. Ngano atong ginabuhi, murag gihimo rang baratos mga tao. Murag pagtingin sa mga tao, pagtanaw sa mga tao nato. Abrator kay ning tawanan. Kay atong mo pag-alaga sa Ginoo, usay piki. Usay pag-alaga sa Ginoo pagpakita lang sa gawas, pero sa sulod dala tay ipagtaguan. So, pakitaan gyud sa Ginoo ang atong itaguan sa sulod. O nagpiniki ta, pwede man nimo, kaya man nimo ang tao pikion nimo. Imo patuhon ang tao nga kinsa ka, pero ang Dios dili nimo kayang patuhon ang Dios kung kinsa ka. Kung piki gyud kas tubangan niya, ikaw ako, makit-an gyud niya. Og original pud ta tubangan niya, makit-an na niya, wala nalilong niya. Amen. Ikaduhang punto igsoon, balik ta sa maong bersikulo. Di ba ang singsing napurma siya? Maka-identify ka nga singsing na siya. Karon, ikaduhang punto, ang warning di ay makapapurma nato. Timan ini, ang warning gamiton sa Dios para mapurma ta, mahulma. Tabi mo ng singsing, wala siya na dito ka singsing, di ka na siya gold. Onya, paghimo sa singsing, gitunaw siya sa kalayo, and doon na sila gilakra dito nga purma na daag singsing. Ang tinunaw nga gold, mura na siya tubig. Mulanay ng gold, and then dito nila na itibol atong ilang gipurma nga singsing. Dito na nila ipaagas katong mga nalanay sa kalayo, dito sa purma nga singsing. Hangtod nga ining out ato sa kalayo, pahanginan siya, wala na kalayo, mugahi siya, o muna na napurma ng singsing. Pero gikan siya sa itunaw nga kalayo. Ano man na napurma siya? Kaya itunaw sa kalayo. Kabalo ba mo kung saan ta pagpurma? Aw. Kana mga pasidaan ug warning murag ka kalayo. Amen? Isa sa mayon tong amen katong nakasabot ini. Amen? Ang pasidaan ba murag ka kalayo ngayong nadungog? Agoy, hinit kayo ng pasidaan igsoon. Ikaw ako pwede ta nang mainitan. Pero kabalo ba ka nga ang pasidaan ang pulong sa Dios? Mao ni ang maghulma nato para mahimo kang bililhon. Amen? Bililhon kita kung mapurma ta. Pero sakit lang kayo ang pagpurma sa Dios nato. Kaya pinaagi ta og kalayo. Ang warning murag kalayo. Kaya yun ang Biblia sa Jeremiah 23 to 29, verse 29 din siya. Ang pulong sa Dios sama sa martilyo o sa kalayo nga budugmok sa mga bato. Atong kasing-kasing batuon, kalayo ray katapat ana. Ang puthaw igsoon nga pinakagahi. Kung katapat niya kalayo, pwede siyang mabaliko o pwede siyang matarong. Ang puthaw nga baliko, pwedeng tarungon pinagis kalayo. Ang puthaw nga baliko, pwede siyang pabalikoon kung siya tanos pinagis kalayo. Ano man na siya? Kayang paunuton ang puthaw kung kalayo na. Na, kita, atong kasing-kasing mura magputhaw. Yan ba?
panggasing-gasing or putaw kayo. Munang gamitan tagpasidaan ng kalayo. Kaya para muunot ang atong gasing-gasing. Ang pasidaan makapapurma nato. Pero kung di ka manalingog sa pasidaan, wag jud kay purma. Amen. Mapurma bago tanang dili ta manalingog sa pasidaan. Ang pasidaan mo ni ang makapapurma nato. Mambulta pag-ayo sa Christian life. Pero isalikoy nato ang pasidaan, wag jud kay purma. Ang imong kinabuhi wag yoy purma guba yon. Wag yon natukod. Abi nimo asay mahal, haligi o balay? Asay mahal, haligi o balay? Uy, haligi. Balay kung wala haligi. Ang sabot ka na bang nahuman nga balay o kanay gusto mo kaligi asa may mas mahal? Yes. Nananong mahal, napurma na. Watik, mayong ka nga magtukod ko balay, yaos ko mo kaligi ra yung gamit. Kung sa mana pati, napurma ba? Dili. Sa pa, asay mas mahal. Mahal kung napurma ta. That's why niyon siya, ang pasidaan sa mas bililhon kayo nga singsing o kulawan. Kay, kung mapurma di ay ta sa pasidaan, mahal kayo ta. O bili. Nganong ang pagtanaw nato, ang pagtingin sa mga tao nato, murag ubos kayo, dawon kayo ta. Kaya bang, na yung mga tao nga dili puto na to. Kaya ang atong kinabuhi wala na purma. Atong kinabuhi wala na purma. Ikaw musangyaw kasi yung pamilya, ikaw gani sa langyawan. Ikaw, huwali ka sa ubang tao, niya ikaw walikanan pa. Wala na na purma. Munang dili puto kayo ng mga tao. Pero kabantay bagas Biblia nga si Misak, Sadrak, Abednego giagi sila sa kalayo. From the start, nga wa pa sila gilunod sa kalayo, ang hari wala nito nilang Misak, Sadrak, Abednego. Pero sa diyang naagi na sila kalayo kay gitunaw sila. Unya kay pure man sila dili piki. Hala wa gud sila ni surrender sa Ginoo, nagpabilin gud pahala na subas kalayo. Paggawas nila sa kalayo, luhod ang hari, nituon ang hari. Kay napurma sila, pinagis kalayo. Ang warning igsoon pagpurma na nato ikaw ako para inigsangyaw nimo sa ubang tao matuuhan ka. Karon warningan ka sa pulong sa Dios, dili ka nya usangyaw ka sa laing tao. Yun ang Biblia. Usaon niyo pagkuha og puling sa ubang tao na ganit truso sa imong mata. Amen. Importante ang warning para mapurma ta. Now, if sa amo apong side kami gigamit ko sa Dios as a watchman kanating warning. If sa amo pong side dili mi mohimo sa pag-warning, di pud mi mapurma o mahimo kuming piki. Kay duha man ang magpasidaan ug atong pasidanan. Pareho taog kanang pareho taog sitwasyon. Now, og di ko mi mohimo as a pastor, di mi mohimo nga mawarningan namo ang mga tao, mapasidanan namo ang tao kad dili tay maayo na sunahan. Og di na mo na mahimo kaning number 1 nga punto, mahimo kuming piki. Ano man? Ngayon mga Diyos, wala nimong buhatang imong katungdanan. Piki ka nga pagkapastor. Piki ka kawa ka mohimo sa imong tahas nga magpasidaan sa mga tao. Niyon ang Biblia in Ezekiel 33 verse 3 to 5. Kung di gani ka mo-warning sa mga tao, kung mamatay ng tawana, ang dugo ng tawana paninglon ko sa imong ulo. Pero kung mawarningan mo ng tawana, kung di manalinghog siya, ang dugo ng tawana siya ra kung paninglan. Ikaw bawas no na ka. Put ko sabot, madelikado pud mi kung dili mi mutuman sa itaha sa ginuna mo nga warning. Munang ang pinganay tang tanan kami pud og kamo. Kay kung di ko na mo mahimo ang pag-warning, delikado mi. Unya, og kamo pud mawarning nga dili pud mo mahimo, delikado mo. Ang angay ining buhaton para safety ta. Muhimo mi sa among katudanan nga warning og dapat kita mamati kani sa diri, mamati sama sa bililhon nga ulawan. Amen? Walay delikado nga may tabo nato kung kitang tanan nagkauyon. Hallelujah, praise God. So ato ta sa
application anis ng ginabuhi. Ang dili po may warning soon, may po kung dili gud mapurma ni. Kami niyo ang pag-warning po namo, kami po gipurma sa Dios. Nga mahitabo po nga og dili mo warning, sama lagi atong haligi. Nga ura rami gatukod og haligi. So dili mas mahal gitong pormado balay. So munang ang mong ginabuhi, may mong dili porma. Unsa na bay resulta ani kung wala ra ta nagwali sige diri og bisyo kailayan, ani atong iglesia, ani church, posible ka nga dalan ni diri inom. Nabi mga kasimbahanan nga sa sulod simbahan gidala nila inom, dito sila mag-inom sulod. Na dito tabak-anay sa sulod. Dito maglayuganay sa sulod, maghalukanay sa sulod. Kaya wala may warning. Di ang mga tao wala kabalo sa ibaton. No. Subot mo sa bot kung wala warning, dili maporma atong simbahan. Wate atong mga kalalakinan mo dala diktado ay sigarilyo do. Praise the Lord, pastor. Amen. Amen, pastor. Chat. Mapurma na ba ita? Wa gyud tay purma diri. Kung wala may maghimo anak, gyud ta mapurma. So praise God. Salamat sa espiritu niya gihatag nato nga wala kini espiritu ang gihatag sa Dios. Wala naghimo natong talawan nga muwali, banlok muwali, mawala muwali. Kaya ang espiritu ang gihatag nato, spirit of power. Magbabala siya, magpasidaan siya nato. So jadi si pamilya, laban nato ang warning sa Dios. Dapat igugbaw nato ang warning sa Dios. Number 1, ibuta si una-una. Mao ni ang makapaanindot sa imong kinabuhi. Mao ni ang makapa-identify nimo. Mao ni ang makasafety sa imong kinabuhi. And number 2, mao ni ang makapapurma sa imong pag-alagad. Kung di ka mumati warning, di ka mapurma. Pero kung mumati ka warning, mapurma ka. Kung mahal ka, sama ka sa goal. God bless the si family. Amen. So, nasabtan naman nato itong mga katong giwali ni Pastor, no? So, ako pong nakuplo dire is, kung dili ta mamati o musunod sa pasidaan, warning sa Ginoo, sa iyang mga pulong, madelikado atong kinabuhi, especially sa atong mga suod, atong pamilya, and dili nato dahil pikian ang Diyos sa atong pag-alagad nga, dili dahil nato sa gulang piki gani. So, hope nga original ta tanan dire, original ta sa pag-alagad sa atong nga Diyos, and higugmaon nato ang pasidaan sa Ginoo. Especially, yung mga pulong atong higugmaon,